sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 16, na kung diin gani na ay kasina, na ay gitawag kasamok or disorder. Kanagiingon selfish ambition, hinakog nga paagi kung naa kuno ng espirituha, naagyoy mga kasamok o kasina diha sulod sa simbahan. Ang Diyos sa atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na ikamatayon, isugo. Okay, mga igsoon padayon kita. Sa may problema nga atong koneksyon, may problema siguro nga atong net gamay. Mao nga paninguhaon nato kini nga makumplito gayud ang mao mga mensahe. Okay, balik ko sa pagbasa sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 15. Okay, so unsay giingon dinhi? 1 Peter chapter 1 verse 15. So unsay giingon dinhi? But just as He who called you is holy, so be holy in all you do. So kinahanglan na magmatinud-anon kita, kinahanglan ang atong pagabuhaton sibo gayud sa iyang ikahimuot kanato. So kining holy, akong gihatagan gi kahulugan. Holy means being totally devoted. Okay. So debotado gayud kita or devoted totally, dedicated to God. Okay, so ingon ni ana, dedicated to God. Every worldly things will set aside for the special use. Okay, so mao na yung mga igsoon. So kinahanglan di ay na ato gayong masabtan kini. Na kining mga gitawag worldly things will set aside for his special use. So makita nato dinhi mga igsoon ang mga butanga angay gyud natong pagabuhaton. So padayon kita, kinahanglan gayud na maghinulsol, magbag-o, mag-usab sa kinabuhi kay tawag kini sa Dios kanato. Dili lang pa sa pipila ka mga tao, kitang tanan gayud ni ini mga igsoon. Bulahan gani kita nga nakaduol sa Ginoo. So dinhi bisan pa mga Kristiyano sa paghihapon na agihapoy mga kasamok. Sige lang walay problema kana. Pero dili gid malikayan nga bisan gani sa simbahan naa paghihapoy mga kasamok. So alang nako walay laing tubag. Biblia ang magtubag ni ana sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 16, na kung diin gani na ay kasina, na ay gitawag kasamok or disorder. Kanagiingon selfish ambition, hinakog nga paagi kung naa kuno ng espirituha, naagyoy mga kasamok o kasina diha sulod sa simbahan. So mga igsuon walay lain akong itambag gisulti, mao lamang kinahanglan magmapainobsanon kita. Kaya ang tao nga nagahinulsol o nagbagos kinabuhi, nagmapainobsano na sa iyang kaugalingon. Busa mag-igsuon ko diha kang Kristo, kinahanglan gayud na angayan gayud nato na makuha og masabtan nato kining mga butanga. So padayon kita. Okay. So dinhi balik ta sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 14, daghan ang gipanagtawag. Many are called, but few are chosen. Okay. Dinhi gisgutan nako nga kinahanglan magbag-o na o kinahanglan nga magkinabuhi kita sumala sa kabubuton o ang ikatulo, alagari gayud ang Dios. Mangalagad kita sa Ginoo. So kining pulong pagpangalagad dili lang kay ingon nga mosimba kita. Ilabi na nining panahon na karon nga gidid-an usa kita pagsimba tungod sa mga virus nga nagakatag karon sa atong panahon sa tibuok kalibutan. Kinahanglan gayud na mahibalo gayud kita niini. So kinahanglan nga masayod kita. Pangalagari ang Ginoo kay walay laing maayong buhaton karon. Pangalagad ra gayud. Pag-unsa man kung imong maangkon ang tibuok kalibutan. Nag-ingon ang Matthew chapter 16. Usbon ko ang Matthew kapitulo 16. Unsa bay maangkon sa katao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan mapildi ang iyang kalag. So nagpasabot mga igsoon nga kining kinabuhi aday nato dili day ato ni naay tag-iya. Kita dunay gitawag dunay mga kalag, naay mga tag-iya nato. Ug kining atong kalag dili kini ingon nga iya ra ato ra kun dili nay tag-iya ang Ginoo gyud. Dinhi sa Matthew chapter 16 usbon ko sa pag-ukab niini nagaingon siya, what good will it be? Okay. For a man if he gains the whole world. Pag unsa kuno kan ang usa ka tawo maangkon niya tibuok kalibutan, yet forfeit his soul.
apan pildi ang iyang kalag. So tinuod yun na, unsa bay ikabaylo, ikabayad ni ana. Daghanang mga dato o mga bilyonaryo, nangamatay apan tumusta. Nakatabang bang ilang mga bahandi? Wala. Dili. Tama gyud ang Biblia. Ang Biblia, tinuod yun ug accurate gayud kaayo ang mga propesya nga iya gisulti. Wala gyud makulang, wala pod masubray. Tinuod gayud. Ang Mateo Kapitulo 5:17, bisan tuldok gani pagatumano niya. So wala gyud labyan ni ining pulunga. So kining mga pangitabo karon, ilhanan pa ni. Pero nagtuwa ko nga dili madugay, duol na lang yun kayo. Busa mga igsuon, dili pa ulahi nga magbag-o sa kinabuhi. Mo nagiingon niya, daghan ang naulahi, nahiuna. Ug daghan usab ang nahiuna nga nahiulahi. So, dili na ito naigsapayan mga igsuon sa maugyapon nga libro sa Matthew chapter 19, verse 30. But many who are first will be last, and many who are last will be first. So, kinahanglan kayo di nga, kinahanglan init gid kaayo tong kasing-kasing sa pag-ampo, sa pagkinabuhi, init sa pag-andam sa tanan nga mga gikinahanglan, mga pagkamapainomsanon, mapinasayloon, mag-unsa man. Kung atong ipasigarbong atong kaugalingon nga murag kinsa kitang haura, apan di ay wala na di ay klaro ang pagkinabuhi nato. Busa mga igsuon, salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. Atong mga televiewers, salamat bisan tuod og murag medyo nagkaputol-putol tungod siguro sa atong net nga murag nihinay. Pero sige lang, walay problema. Ang Ginoo nahibalo ug nasayod siya niini nga naningkamot gayud kita. Okay, so ang among mga engineer dinhi nagkapulik ipon sila in taon og sinyas. Matud pa naputol unya ila na pud nga gisit. Okay. Okay, niya dinhi ang atong mga kaabay nag-appeal kanunay sila kay kung ako ra dili magsilbi naagi mga kauban niini. So usbon ko maigsuon dili paulahi ang tanan. Ang tanang imitasyon, ang tanan nga gisgutan sa Biblia tinuod ug wala gayo baka. Usbon ko si pag-ingon dinhi sa Mateo Kapitulo chapter 22 katong giingon na bangkiti sa kasal. Katong giingon dinhi na nakaandam na siya og mga matambok nga pagkaon. Mga igsuon sa kining giingon mga matambok mao kining dili literal nga pagkaon ha. Kanang giingon matambok diha nga pagkaon niya ang giandam mao ang giingon kaluwasan number 1. Ikaduha pagkabanhaw. Kaya ang mga tao kaniadto wala sila mahibalog unsay kaluwasan. Wa gani sila mahibalog na abay pagkabanhaw. Apan diha kang Kristo na ana ang giingon kaluwasan, na ana ang giingon pagkabanhaw. Mao nagiingon giandam na ang mga matambok nga pagkaon. So mga igsoon, huna-huna dili pa ni maong kalibutan ang atong padulungan. Naapay laing kalibutan nga giandam sa Dios. Kalibutan din puno sa pagamatarong, puno sa kalipay, ug puno sa tanang hustisya nga iya sa Ginoo. So kining giingon matambok nga giandam niya kaluwasan ug kanang giingon pagkabanhaw. So nagapanginaot ako nga inyong nakuha ang mga pipila ka mga butang nga akong buti pasabot kaninyo, mahitungod ni ining mga mensaya. Okay, mahitungod usab sa atong mga televiewers. Kumusta ka mo? Okay, so niya dinhi makita nato dinhi si Marites Sansano. Kumusta mo diha si Sir Marites? Si Brother Sunny. Kumusta ang pamilya si Jasper? Kumusta mo diha? Kami walay hunong sa mga pag-ampo na ang Dios kanunay nga magapanalangin sa inyong pagkinabuhi. Okay, sa lain na po na si Junday Velasco Discalso. Okay, kumusta man kamo diha mga igsuon? So dinhi makita nato kamo nga mga televiewers nga nagasubaybay gayud bisan tuod og naay mga pagsulay, putol-putol pero sige lang dili lang gihapon tama tungod kay ato naman ning panahon karon. Okay, kumusta mo diha si Josephine Olanggo Tayag? Kumusta mo diha, Sister Josephine? Okay, ang inyong panimalay, si Rosalie Contor Bandiola. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay. O si dinhi usab sa Cebu, sa Kalan, Cordoba. Okay, kamo nga nagatanaw. Kumusta kamo diha? Kami walay hunong sa mga pag-ampo, kami walay hunong na pagpanghinaot nga dili gayud kamo mahilayo diha sa tubangan sa Dios.
Okay, sa Samal, si Brother Redelson. Okay, Brother Tata, kumusta mo diha imong pamilya, imong misis, o ang imong pinangga usab nga anak, kumusta mo? Ako nagapanginaot nga ang Dios nagahatag og mga kayuhan diha kaninyo. Okay? So, dinhi si Brother Elorde Labastida. Salamat kaayo Brother Elorde sa inyong pagtanaw. Salamat usab. Kumusta ang imong panimalay? Kami nag-aampo kaninyo. Si Josephine Ulango Tayag. Okay, humanan ako na bas kini si Anabel Kaday. Okay. Si Anabel Kaday, kumusta ka mo diha? Okay, si Sheldon Waron. Kumusta diha doon? Okay, so nagtuo ko doon nga gimingaw ka na namo dinhi. Si Eddie Lucero, kumusta ka mo siya? Ya, no? Okay, salamat sa inyong pagsubaybay. Dini usab sa si Ay Molina. Si Ay Molina. Kumusta mo diha sa Cebu? Okay, dinhi si Chisa Joy Cuerda. O si Joy Batayan. Kumusta man imong papa? Si Brother Nonoy, si Sister Lalay. Kami nagaampo gayud kaninyo sa tanang panahon. Okay, sige. Kitty Main Mendoza, kumusta mo diha, sister? O si Evie Gonzales Guevara, kumusta ka mo diha? Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. So dinhi makita nako inyong mga pangalan. Si Juno Yanan Tihada, kumusta mo diha, Tihada Junior? Salamat sa inyong pagsubaybay. O salamat usab sa inyong atang niining atong mga paagi o programa sa atong panagtigom. Okay, si G. Alonso. Salamat, G. Alonso. Okay. Dini si Jimboy Castro. Kumusta, Pastor? Kumusta ka diha? Si Alin Loquente. Oh, nagatanaw din si Alin. Kumusta mo di, Alin? Kumusta si Sina? Kumusta imong panimalay? Okay, si Mimi. Nagaampugin ako ni Ili nga ang Ginoo magahatag magapanalangin usab kaniya. Okay, si Tony Boy Sanchez. Kumusta man sa Brother Tony Boy? Kumusta ang imong pamilya? Okay, si Linlin og si Bubot sa Japan. Kumusta mo diha sa Japan? Okay, so naamoy mga plano nga moani dinhi apan bulat lang mo sa panahon kay makauli ra gyapon kamo. Okay, niya karon ang mga bata si Casey, si Kyle o si Kling Kling. Salamat kaayo, ampuan lang nato na maayong panglawas. Okay? Si Maribeth Nasultayag. Kumusta mo diha si Maribeth? Salamat sa inyo pagsubaybay. Okay, si Bobot. Okay, si Maribeth Nasultayag. Nako man nabasa na ko ni. Okay, si Hannah Grace. Okay, si Hannah, silingan na mo ni. Kanya si Josephine Dunyas Banjula. Kumusta man si brother? Okay, si John Banjula. Okay, na ang may plano ta na Surigao pero tungod sa dili magida tumalikayan kay di man atong panahon, siguro sunod na lang siguro sa magkabisita dito sa Surigao. Okay, si Gary Espartero. Kumusta Gary? Kumusta ka diha? Ang Dios panalangin kaninyo ni Changchang. Okay. Kinsa pa ni si Evie Gonzales Ibarra. Sister Evie, kumusta mo diha? Okay. Salamat kaayo. Si Cyril Buaron. Okay, Cyril, kumusta man ka Cyril? Si Ricoy Ann. Okay, si Ricoy Ann, si Maribeth Tayag. Kumana nabasa na ako ni. Okay, salamat kaayo sa inyo pagsubaybay niining atong live streaming o nagahuna-huna kami na simtang maduna pa yung mga panahon ngayon ini sunod-sunuro namo ang mga mensahe aron na makasubaybay kita. Karong panahon na pili agyud ang pagduol diha sa Ginoo. Alang ni adtong wala pa makaduol sa akong naginon panahon na ron sa paginulsol kay tawag na kini sa Ginoo nato, panahon sa paginulsol, panahon sa kinabuhi nga matarong ug panahon sa pagpangalagad nato sa Ug daghang salamat ug maayong adlaw kanin tanan. Okay, hangtod sa sunod na pud nato nga panagkita o sa inyo pagsubaybay mao nga ako kung mong gihangyo nga atangi gayud karon na ninyo ang inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Salamat. God bless us all. God bless you.
Putol na Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, laylong talipay ang ating matagamdaman, kauban Asya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatang daw sa lahat.